Hi guys, madung adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, dagatong naong murag nanig naog irong subo. Bitaw. Ikan ko ubos guys kay ta sila kulroy dagto na nakaglubi. Isa kare ang gipanguha kay mama dili importante siya aron makahaling tagdali. Yeah. Langkay kang bugas. Nagpasulabi kay nadaga man ko ingani gid ko basta padung ko madaga. Manggawas gid ning datang espiritu. Be, Lexe! Mata na be, balik ko sa ubos. Kitang tail kayo samad. Ug malberi namunga na pod. Nabuhay ag lagundi. Ano lagundi guys? Namata na slik si day? Haman. Birad ring. Huwag ka nagsalig. Sino ba? Birad ring. Birad ring. Ini lebih tanam na Roy. Kaya gitanong dia. Melon? Uy, dagko na tudo-tudo. Pwede na to. Ih, but-but. Pirincio.
Irihisyo. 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 Di but-but di ah. Sira! Buti nga rin. Tawag lupi guys. Namunga na. Sangguti raw? Ha? Sanggutan. Mubo ra. Patay jadi ag isprihana. Sagbet. Niabot pagbuwak dari. Kung kuyari, raban yung tinanam. Gani. Namo nga, ikatulo na ning bulig. Ay guys, sagang na ho. Di ako sa ubos, tanaw ko sa kamutihan kay dugay na niyo anak. Kubkubi. Ang naong ang gibutang agkuan. Katsalis kay arang katulag ang bugas. Agud na magkanding dari. Tanaw ko nuko. Way unod. Aning bubuan ng pitsay guys. Kau panda mo sunod-sunod sa dinas panda kau. Mauli na sila sa tiali ron guys. Maabot sila ron. Ada kus kalsada. Mga tagkapayas kay ay gino ko alapod nahug bagdi la wa na wa gisungkit pak one down Da guys, ano isid sa rip? Gilasyuan, mao ra gyapon kay mga us-usrag juta. Daraglugi guys. Ibuwad, grabe jig init kay irang dali ara man aga na sa kadlaw.
Namatay na. Nangadag ni kuan kay gisprehan maning dudu. Patig buwak nangamatay to ah. Wa na. Ngadag ito mong kamunggay guys. Dari kus okra. Uy, kita na mag-unod. Unod guys at kulang huy. Buyag ag okra daring nanay oh. Gray. Wala na ni bunga. Bunga na ni. Wala na ni bunga guys. Yung hilpo na ga. Namunga akuan. Makaan na diyang bunga na eh. Ito, bunga sa Jimili. Jimila! Bulangoy. Dugay siin sila na eh. No, nagkuan. Hindi siya happy to. Sabi na hindi rin tani ha. Gamba. Waktu, ganun. Ano, mora gyapon ni kuan. Mora magyapon naglasyuan useless ram sigapon ilang lasyo-lasyo kapoy-kapoy ra man dyan sila. Gi riprapa noon na di na nila magsigig lasyo. Makaagi. Di maungan atong pamadyo. Kuan. Di mo kahoy maningan na. Wala pa ni. Lamdag na. Ay, lagi ng bahay. Nasa ko lang sa ko ni. Pulmo na runay. Oo. Ano ba? Ba? Di ra na ka sa kasako.